So giluto na nako ang amoang imukbang karon, mga idol. Oh, naggisa na kog lamas, amikos-mikos dayon, mga idol, oh. Oh, babay-babay pa ko, mga idol, kay si paring Edgar diya nanguha man nagkahoy kay para amo ni panggatong diri sa among giluto nga si tawag ani, mga lods, mga alimasag. Nya si paring Joe ang gakamera ani nasa likod. Nya ako ani sus gigatungan, hapit pa ko jud ko napaso ani, ukay-ukayon tani atong gilunod nga sibuyas. So silunod dayon ning alimasag dayon. Oh, dagko kay na kay muna mong ipaniudto karon dinami diri sa tunga sa lasang. So lunod na tanan, mga lods. Oh, lunod na. Oh, si paring Edgar diya nasa kong likod. Okay, okay dayon. Mikos-mikos ba kay okay. Para lami jud kay pakatira ning amoang imukbang karon. Oh, nas paring Edgar, oh, galing gud. Oh, seryoso kayo. Naglimpyo ni siya og dilis kay para amo ning makilaw. Oh, katakatawa din siya. Oh, bubuan din akong tuyo dayon. Oh. Kay wa may nigawas nga tuyo kay kuan mahulap day na tanggal ning ano day takip. Oh, gibubuan akong tuyo. Ah, okay kayo na to ni para lami jud kayo. Oh, makita ninyo na, mga idol, oh. Oh, mo ni among imukbang karon. Oh, dugangan pa ginakog tuyo para lami jud. Oh, di. Oh, di ginako ni undangag ukay. Sige gining ukay-ukay gyud. Hantod gini siya mala gini siya. Ah, di gina ko ni biyaan. Oh, bubuan deg tubig. Oh, tama-tama lang pagkabubo kay para dili jud kay daghan. Oh, di sugnuran dayon. Ah, biyaan na, sagdahan na diha. Oh, si paring Edgar, oh. Wa pigi siya kahuman sa iyang gilimbyong dilis. Oh. Ah, babay babay pas paring Edgar. Ala, eh, hapit na ng ulan na mga idol. Gataligsik na nami diri sa tunga-tunga sa sapa. Oh, hilimpyuhan gina niya nga among pangkilaw karon kay lami jud kay ning dilis kilawon. Ah, si paring Joe anak nas likod. Siya mo ga kamera. Oh, eh, tutukan gi si paring Edgar si paring Joe. Oh, daras paring Joe. Ako na puni-puli de kamera, oh, as paring Joe, tanawa. Eh, babay-babay na si paring Joe kay luto na nga among kanon. Oh, bantay gina. Oh, mo na siya. Ah, wa na, kulo-kulo na. Hapit na ni. Gamay na kulang ani, luto na ni karon. Mao ni among mukbangon karon. Oh. Tanawa, oh, kating lamia oy. Oh, kulo-kulo na. Sus pagkatambuka. Oh, mga lods, as paring Joe, oh. Na, lakaw-lakaw nas paring Joe. Ah, sugnuran dayon, oh, sunog ng kanon, gisugnuran. Oh, gidauban og mayo para di mahilaw. Oh, na. Tanawa. Oh, ipanuron niyo lang, mga lods. Ah, bukal na. Ah, gamay na lay kulang. Oh, paring Edgar na pagi dito paring Edgar kay kuti biya kayo olimpyuhan ning gagmay kayong dilis kay amo man ni among kilawon karon. Kay lami mo kay ni. Oh, balik na po siya dire sa ako ang giluto nga alimasag. Ah, mo ni siya luto alimasag, idol, nga adobo. Adobo ni siya. Oh, na among mga kuan diri, oh, mga pangsahog sa.